na pod guys. Nangaon na sad me ang sudan isda ra gyapon ang tuling dang tulingan guys. Isdang tulingan guys gisumba lami manggod kaayo ng isdang tulingan oy. Ay kang kanon mahurot ba sa isdang tulingan nga sinugba. Last na kaon wa nay unod ang isda ulo na lang mga bukog. Guys, kay ang kanon na mo is mais tapos kinilaw ug kanang sinugba ug tinula.
Tanaw ba guys? Tanaw mo mga plato lang mo guys. Oh, pati nang daghana kanina ang sukan. Simot lahat, oh. Pero, Sinaw, gud kang plato. sinaw. Kinilaw.